Visayas, kumusta ngayong tanan? Sa ngalan sa Bukporsa sa MBC, Mindanaoan Broadcasting Channel. Ako si Tata Rewas, motod ka niyo sa MBC News Break. Gipalambo ni Misamis Occidental, 2nd District Congressman Henry Oaminal. Ang dalan sa bukirang bahin sa tulo kalungsod siyang distrito nga naila na kayong Agi-Anan sa Maribelde. Kini may bunga sa partnership tali sa buhatan sa kongresista o sa buhatan ni Colonel Emerito Pineda sa 547th Engineer Construction Battalion, Philippine Army. Subala pa kang Colonel Pineda ngang maong mga barangay mo'y girekomendar ni 10th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Ray Chung Son nga ngayang palambuon kay kini ang Agi-Anan o punduhanan sa giilang mga rebelde. Kini nga dalan may gilayon nga 3.5 kilometers nga magkutay sa barangay Bernad paingon sa barangay Pinasio Clarin, 2 ka kilometro gikan sa Sitio Tunggo barangay Namo Tudela paingon sa barangay San Lorenzo Ruiz sa Sinakaban og dugang 2.5 kilometers gikan sa barangay Mitugas paingon sa barangay Gala sa Tudela Misamis Occidental. Gisugdan ang pagtrabaho niini niadtong Hunyo 2020 og karon ang hingpit nang napalambo. Kini ang inspection ni Congressman Oaminal uban ra ni Colonel Pineda ug Lieutenant Colonel Chung Son niadtong nakalabayng Biyernes. Una nang giplano ni Oaminal nga palambuon ang dalan sa kabukiran aron sa iyo na ang pagduaw sa mga giilang tourist destination sa Segundo Distrito. Dako ang kalipay sa kongresista kay dako usab ang kausaban sa mong lugar kun itandi sa nakalabay nga higayon nga karabaw o kabayo lamang ang makaagi dili sa makaron nga bisan four wheels makahimo na sa pagsulod sa maong mga barangay. Gumikanini na pasayo na ang paghandos sa produkto sa pamaguma og dili na sila madak-an pa sa ilang pamasahe kay may motor single na ang makahimo sa pagpamasahero. Sumala pa usab ni Lieutenant Colonel Ray Chung Son nang nasangpit nga mga barangay ang gihimong Agi-Anan sa mga giidlang rebelde o gigamit ang kalisod sa dalan aron ilang maauhag ang mga lumulupyo o marikrut nga mamahimong sakop sa ilang hanay. Nasayran nga ang kalisod sa dalan ang kanunay gireklamo sa mga lumulupyo sukad pa sa una o karon nahatagan og sulbad pinaagi sa partnership sa Philippine Army o sa buhatan ni Congressman Oaminal. Nasayran nga sa samang adlaw usab gibisitahan ni Congressman Oaminal uban kang Tudela Mayor Samuel Paruhidog ang Subanen Village nga nahimutang sa Barangay Tunggo ang usa sa tourist destination sa Segundo Distrito. Ang nasangpit nga village may maghulagway sa kulturang Subanen nga ninimuyo sa nasangpit nga barangay. Sa laing bahin, nasakmit sa mga sako sa PNP Maritime Ozamis ang duha ka pukot sa panagat nga sanggab atol sa ilang operasyon sa Pangil Bay. Gipahayag ni Maritime Station Chief Police Major Julie Buak nga alas 8:30 sa buntag January 13 nagpahigayon og seaborne patrol ang ilang buhatan uban sa mga sakop sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources B4 Region 10 lanaw og silangga teams dito sa baybayon sa barangay San Apolinario Tangub City nga miresulta sa pagkasakmit sa nasangpit nga panagat. Nasakmit usab ang 25 kilos nga isda nga nakuha sa mga pukot nga nagkantidad og 4,000 pesos, samtang ang pukot nagkantidad og 40,000 pesos. Ang sanggab usa ka matang sa panagat nga nakasupak sa Section 93 sa Republic Act Number 10654 kon Philippine Fisheries Code of 1998. Gumikan kay migamit kini sa pukot nga gagmay og mata nga makakuha bisan sa mga similya sa isda nga gidili sa balaod. Gidugang pa ni Major Buak nga walay tag-iya sa panagat ang mipatimaw atol sa ilang operasyon og bisan sa pagdakop niini. Nasayrang hugtanong nagkampanya ang PNP Maritime sa Ozamis nga adunay operational control sa Misamis Occidental nga dili na mo gamit og sanggab kay kini illegal mo hinungdan nga mapuo ang mga similya sa isda sa Pangil Bay. Sa pagkakaroon ang pukot ana-ana sa kustodiya sa BFAR Region 10. Kung kamuno na yung mga balita, ang gusto nyo paabot sa MBC, feel free to connect to us. Pinagi sa tong text line 0950-341-5289 o ka 0995-840-1791. Pwede sa kanan nyo ipadangat ang inyong mga mensahe sa tong Facebook page, Mindanao One Broadcasting Channel, or in my personal account, Tata G. Rojas. You can also subscribe to our YouTube channel, MBC Ozamis. Magatong naglangkob sa mga balita sa ngalan sa Bukporsa ni Ini. Ako si Tata Rojas, magpasalamat yung tanan og moingon. Kung ikaw maayo, gigiyahan ka sa pagkamatinud-anon. Daghang salamat.